Dugaya po kayo ni si Jubin, oy. Tara na, darling. Boss, ngano kusog man kay kang padalagan? Nakabantay ka ng mangga? Ug motapot ka diya, mabuak imong ulo. Mabuak imong ulo, mga kag pang Gcash. Nan, sala ba din ako sir ng kisa di katanong manang mangga tung asa karsada? Ay, dili ta magpinulosopo no, boss. Hari na mong lisensya no, palantawa ko nako. Buarog CR po, di pa kita. Tara, sir. Sama na eh! Positive! Kapkapi na! Ma'am, pila na mo katuigan mo boyfriend, ma'am? 5 na may katuiganan niya, sir. Oo, nyag mga 5 mo katuig, ma'am. Wala ka kabalog kung sa mga bisyo ani mong boyfriend? Wala ra ba dun, sir, kay busy ko sa trabaho. Ayaw puig na, ma'am. Sa sulod sa 5 katuig, wala ka kabalog kung sa gipambuhatan ani mong boyfriend. Unya, kinsa man day mga barkada na? Si Juan, Nico, si Alvin ug si Rodel, sir. Yan, ma'am. Trugar ba ni ma'am, oh? 5 grams. Dako-dako dyan eh, pagkakasuan eh. Sabit ka ni ma'am. Pwede ako siyang istoryahon, sir? Nandi pa dyan ni mo siya maistorya, ma'am. Kay girkisa pa man ni mo boyfriend. Sakto gyud, Chef. Positive ang subject. Mao gid siya, chef. Ang gimahon-mahon na to, sugod atong Disyembre. Nan, mo gini tawa, ma'am. Katong gimahon-mahuna na mo, sugod na ng December. Apil ni siya sa drug list. Sabit ka ni mo. Ayaw ko ilaki-laki, ma'am, ha? Kaya di ko madala ni mo pa ilakilak. Nganong wala man dyan kakabaluan ni ma'am ug unsay ambisyo. Sa sulod sa 5 katuig, wala kakabalog unsay bisyo sa imong boyfriend. Ikaw dyan ako mapangutana ni ma'am. Kay kamo mang duwag kakuyog, ma'am. Sabit dyan ka ni ma'am. Dako ni pagkakaso, ma'am. Nan, ma'am. Lantawa, ma'am. Droga gini siya, ma'am. 5 gram. Bugat ni siya nga kaso, ma'am. Wala ni piyansa. Priso gyud mo aning duwa, ma'am. Unsa gud ay nini mo siya, ma'am? Boyfriend ni o kasado na mo? Dugaya po kayo ni si Jubin, oy. Ano, ma'am? Ito, damay naman ka ni ma'am. Druga ba yan eh? Professional teacher pa yun. Hala, trending lagi ni siya karon. Anong gidakop? Ay adik ga drugs? Ay ga propose di ay. Hala, iport to kayo siya mo propose. Untag ina niyon po ko, no? Tara na, darling. Yes, I do. Ma'am! Saban, ma'am? Nakabalog ka gagamit na siyang droga, ma'am? Yes, sir! Sa ato pa, ma'am, gagamit po ka ni ma'am. Yes, sir! Yes! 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 Yes, I do! Yes, I do! Yes, I do, darling! Yes, yes, yes! Lahi dyan ang ipikto ni siya, busa. Hello, darling. Yes, darling. Yes, darling. Yes. Ay! Ka! Yes, I do. Tay. Ay! Nauna. Naung din ako, guys. Padulong ko sa LTO. Sa. Like, ihangin ka. Nice ha. Wala ka baka pag intelligence. Mata na. Wala, bigat na mo, tol. Ay, ligid. Uyupan na mata daw, tol. Ma'am, inahan ka na eh. What's up mga mamarang? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. So, shoutout ni Aboyog Tabines by Vlog TV from Cebu. At Nectarius Castillo, Laluna Cardigo from Quezon City. Shoutout Marian Ilasos. Shoutout Sulangon Boys Vlog. Shoutout Binhard. Shoutout hey Ken of Mandam. Shoutout Manoy Lindbert. So support daw mo silang channel. Wala yung channel, Manoy Lindbert. Shoutout po ni Angeline Diligencia from Kandihay, Bohol. Shoutout sa ni Court Cyril. Og mo ra ito tanan, guys. So salamat sa inyong suporta o paghuman ani nga video.
So kung ganahan mo magpa-shoutout, comment below with hashtag Mamarang. So kung rin tatawan kay Hamid Amulan, hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against this. Peace out!